Sa madyo kayo naaaning butangan ni Bay. Oh, dito istorya sa damgo nga makatabang din sa kuha. Pati paita dyan ba? Dito kwarta. Bakit na ramang Pasko Bay? Kaya mga bayronon ba? Kaya palitonon lagi. Saong dyan lang katabang juga ni sa kuha ni. Butangan ni. Unsam dyan siya ay. Ay tama. Kung tinuod yun nga ni. Gahom ning butangan ni. Stingan doon na ito ni Kalo Bay niya. Ngita na dito ka ng mga kwarta bi og mahimo bang tinuod. Silpo na yung picture sa kwarta dito basi matinuod ba. Kung tinuod yun yung negahom, tuuton na ko ni Bay. Karon, mga idol, kung tinuod yun yung negahom, testingan na itong silpo na yung picture sa mga kwarta dito. Matinuod yung kwarta, sulba dito problema. Tara! Mga idol, matinuod yun yung nindot na yung naagin na yung gahom niya itong isuot mga idol. Matinuod yung kwarta mga idol. Baka na gini solusyon o tubag sa mga problema ito mga idol. Na grabe na itong giladala dyan. Itong paita mga idol, grabe utang. Wala nga, tinuod yun mga idol. Baka na gini tubag sa mga pang planos kinabuhi mga idol. Matinuod nirong kwarta mga idol. Istrikitik, wala stick, mahimok yung kwarta. Patay mga idol. Matinuod yun. Baldo mga idol. Tinuod yun.